Musiya na ko 5,000 sir. Saan na mo ng 5,000? Dadalok ko apam sir. 5,000? Asa makatiba? Wala ka kapadala. Padala man. Kaya nung luya man ka. Ay human ako padala. Giblog ko niya. Uy. Pero si sir. Abing fidaway jump po. Sir, sir, sir. Sa mante? Manang ko hinlo sir. Hinlo sa. Wala eh. Manang ko panglapa. Manang ko panghugas. Manang ko hinlo sa CR. Unya sa may naana, nga mo dyan trabaho nimo. Basta manang ko panghilo butanan sir. Gani sa gali naana gani nga normal man dyan mo nakatrabahoon. Basta na ko hangyo lagi nimo sir. Unsa? Na ko hangyo nimo. Nasa mukha ati iba bago po itakaabot gikan nag-exercise maghangyo naman dayon. Sulod sa balay dito ta magstorya. Iba eh. Iba na hangyo ni mo ati iba masugat mga galit sa dalan kulba-kulbaan ta. Basta ko hangyo nimo sir. Unsa lagi na hangyo nimo Manang no? ko panghilaw no. Oh. Pero maulan ko sir. Asa mukha ati iba langay-langay ra kag oras ba istorya na nati. Musiya na ko 5,000 sir. Usay mo sig 5,000 nga pag-ura nimo sweldo gahapon nya mo na pug kakaron. Usa na nimo ng 5,000? Wala lang ko sir. Ah, dili pwede nga wala lang mo ka sa konya wala lang. Padala ko apam sir. Unsay padala sa Nana po kay apam te. Kaya mo ikaw may magpadala. Sir, man akong probe siya hanga. Nahigugmadi ko siya. Seryoso jud ko. Seryoso lagi ka pero dapat siya magpadala dili ikaw magpadala. Sir, ang gugma magsakripisyo jud ta. Love is patient. Love is sacrifice. Di ba? Usa na yung pangalan ng apam nimo? Edison. Edison. Pila mo kabulan na na? Isa pa kulang pa sir. Usa din na Edison gwapo na? Dili may noon sir, pero balibuho na siya dughan. Uli pugtog. Naunsa na ng katimura man kag na. Lamiya, oy. Sa ganahan kay mga balibo ug dughan. Oo sir. Sa ligan imong Edison te. Padala ba jud mo 5,000? Gago ka ba? Ano sir, suportahin ako ba? Duda ko na ba? Yan, sir. Kapiba eh. Oh, 5,000. Yan, diyan sa Siinin mo na ha? Diyan sa kasir ha. Asan ka mo ato? Padala ko dayon eh. Eh, Gcash din mo. Wala ko Gcash sir. Sige. Sir. Edison, balibo ug dughan? Pili di kag balibo ug dughan at iba. Bakit ba ang buhay ko ganito? Ano sa makatiba? Wala. Wala yung ang mga remittance center? Problema? Ay, wala ka kapadala. Padala man. Wala, nung luya man ka. Kaya human ako padala. Giblog ko niya. Emotional damage! Bakiki ka at iba mo na kaingon sa imo ha. Pero sige na, okay na. Wala ka na sa ko sir? Di ko masuko. Ay katong gisiin mo, kaltas mo to si Musildo. Ano ba? Sige na, balik ka dito, te.